Mayong hapon na ami karon diri sa Tagco Beach. Nag-andami para sa birthday sa akong apo. Katawa si Inday. Hi Inday. Set up mi para sa birthday mga palangga. Abang-abang. Ngit-ngit lang din guys, panggutom na mi. Ngit-ngit kayo. Si katawa si Inday oh. Ngit-ngit man ay. Yan sa kaniday. Hinday. Day, daghan ka inig ko anday. Day, hi day, kada kay gapam. Mga kuan nga follower Bombay. Meing na day. Hi. Counter. Nang libre sa Uy, ante. pastos lagi ka. Oh. Kita na human guys. Taran, sada. Loy kayo. Ho panahuman. Dako pa kay ko lang. Hapit na tanahuman guys. Dili klaro atong setup kaya nga atong cortina is blue. Tapos ang letters nga napalit is akong anak is blue. Sige lang, anam jud. Ay mga palangga nahuman na jud mi. Maura na hintaw na mong settings oh. On. Oh, di na makaya. Maura jud na yamong makaya. Ang mga sudan wala pa. Mga balloons lang. Wala na siya. No. Tapos Ano mo siya? Nindot mo din siya tanawon, oh. Kung sa layo. Birthday sa akong apo palangga, mga palangga. Yung settings mga palangga, oh. Wow. Mara po siya mga decorator. Kanto lang guys. Bye bye. See you next video. Please subscribe at atisor538 my YouTube account. Thank you. God bless everyone.